Good morning, sunshine! Good morning sa inyong tanan! Hello guys! Welcome back to my channel! Lasiga kayong adlaw guys. Salamat kay Lord sa maayong panahon nga imong gihatag kanamo. Thank you Lord. Yeah guys, wala pa kuya ambot pa man koy panghilamos guys. Ay, diretso man ko og digamo kay di pang gutom man mig sayo guys. Kay mo lagi tughapon nga sayo lagi naniapon na karon ready naman ang among pamahaw niya. Kanang daghan siguro mig mahimo karon tan-aw lang nato guys ha kanang unsay among nga mapakita sa inyo guys. So sige, istipot lang mo guys. Enjoy the rest of the day and happy Sunday. And magsimba man unta si Papang pero kuanan pa man sila nga ang mga senior pwede diya sa balay. So bless man mi kay naman mi online. So dinhi lang sa siguro mi lantaw sa misa diri sa among balay. Maura to guys, magkita-kita taon niya guys. We'll see kung unsay antong mahimo karong adlaw. Maura na guys ha. Mag-istipot ra mo diya. Happy Fiesta di ay sa Agusan, Cagayan de Oro City, ang akong yutang nadak-an. Happy Fiesta Agusanon, Viva Señora Virgen sa Rosario, Viva Viva! This time guys, nag-ati na lang mig online mas dinirami sa balay para safety sabta. The only begotten Son of God, born the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day, in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Dili man unta ko karon magliyok-liyok karon adlaw kay Sunday baya mo bay atong tigpahulay unta ang Sunday na dili man ko makatulog guys. Oy kay kanang kuan naman sad akong kontra. Oy gisulog-sulog naman po ko nila. Oy ganing sulong guys ba. Niya nam gid sila sa among walk-in closet in tao nagsamok-samok na matingalan na lang tag di nato niya atiman no na matingalan na lang tag magsuot nato sa ato ang blouse na daghan kay sulom na. Muni akong asikasuhon karon guys. Muna ni siya guys. Nangamatay na ni siya guys. Sorry gid kay sa ila. Siyempre, disturbo baya po, di ba? Respeto baya ta sa ilaha kay mga mananak baya na. Pero wala na magod sila sa lugar guys. Uy, kanig hapon, ako na ni silang gihinay-hinay oga. Kanang patay. Ang akong gigamit guys, kuanra, kanang, niya guys, niya sila din ni kani. Ang uban ani wala pa na kuan niya pa sige pagpanglakaw niya mugod sila sa amuang butanganan sa sanina. Oy nadili ko katulog guys. Oy niya dinhi taon. Dinhi sila gahapon guys. Daghang kaayo mo na tong nangatagak. Kaning nangatagak mo na ni siya kani. Daghang kaayo solom. Mapatay na sila. Gigamitan ako sila og kanang tubig nga binukalan, gibutangan day nako asin nga 1 kilo kung pwede lang. Pero isa ra ka salmon akong gigamit, guys, depende ra lang sa kadaghanon sa tubig. Muna siya akong asikasuon, guys. Okay, nagkalingaw pa sila og dagan-dagan. Ginoo ko. Sila naman sab kay dinay puli din among inclusive. Ginoo ko Maria Josep. Guys, dagan na kay sila pasayloon jud ko nila.
Dili sila o dili sila ni Katay ana. Pa ingon didto. Nya kani nga room akong gisudlan karon guys, amo ni nga walk-in closet. Nalisod po dog sila po din nimo puyo na asa na naman may pamutang yamong sanina. Amo ni akong kalingawan og kuan karon imbis mag-relax sa unta mi karon na dili ko katulog guys nga maghuna-una ani among walk-in. Dili ko makatulog guys nga maghuna-una ang among walk-in closet mo. Mupuli na puning sulom diri og puyo. Na mo nang ako gyud siyang humanon karon. Ang akong plano ani ako gyud ning i-diskarga tanan namong mga sanina. I-diskarga na ko ni tanan akong mga hinanger diri ang mga sanina para malimpyuhan gid nako siya mo. Gikan dito sa atop paingon atop di na sa alkuba di ay paingon di sa salog para makatulog na ko og kuan. Mo ni among kalingawan karon guys may kaya stay home ako ang bana magpatabang ko sa iya. Ginoo ko daghan naman untag mo na bis mag-relax ta karon na. Di madyo ko katulog di ni nako mahuman ning akong walk-in closet daghan kay buhaton guys pero ang uban ugma na siguro. So inani na ning nahitabo guys, hawa na ang among walk-in closet. Pasensya na mo ay nana sa mitsura kay wa pa malagi tay budget na. Inana sang yung malantang karon sa among walk-in closet mo nagihawanan na nako tanan mga sulod diri ako nagipang pagawas niya. Ang mahitaboan ni karon gibulit nako sa katong panapton nga akong gihumulan sa katulaging tubig nga asin nga akong gipabukalan ug moy akong gihapla sa tibuok walling ani ug obserbahan ko sa kung manggawas pa ba tong mga solom ug matod pa nila nga dili kuno nako hilabtan kay kuan lagi kuno matod pa sa uban na mga friend nako nga dili lagi kuno nako hilabtan ang mga sulom kay matod pa sa ilang gituhuan nga swerte kuno. Dili man siguro guys ato ra nang utrohon nang sa ako lang ha ako na siyang utrohon kay ngano. Kung magsalig lugar ta anang sulom diya nga nangaga nakapandisturbo na sa atong balay. Unya dili ta mulihok magsalig lugar ta kay kana kuno swerte na ikwarta. Nya oroy o nakapandisturbo na sa amo ang panimalay dili na mao. Unya kanang unsa lugar na kanang magulata na lang lugar tag magkamang-kamang na diyang sulong kay nay mga hulog na grasya dili man siguro na mao guys no mga kuan na siguro na sa unang panahon ba sa mga katigulangan ato lang hinay-hinayong utro sa ako lang na amot lang ka sa uban pero basta lagi muliyok man siguro ang tao kay para magrasyahan di ba muliyok ta dili kay magpaabot ta nang maulag ginagiingon nga dili daw ko anon ang sulom kung naa ko ni sulom sa atong balay swerte daw swerte kung dili sila mang disturbo sa ato ang panimalay pero kung man disturbo na murag di na sada siya mao di ba guys opinion lang na nako mga friend ako diri sa akong YouTube channel na guys. Nagkalingaw na ko og butang sa chok. Kani guys, ako ni siyang ikalingaw og baghi dinhi sa corner. Sa may dapit sa alkuba. Ako ni siyang lukapon. Tanan gyud kaning palibot sa ako ang walk-in closet din dapit gyud ibabaw sa may alkuba. Ako ni siyang libuton. Tanaw na to og maka-survive pa ba ni mga amiga na to nga way mga bot ng sulong. Klaro ba ninyo guys? Kani guys, o chok man siya guys. Pero dili ni siya sa baygon. Kay last na ko gigamit baygon man to. Karon borag dili ambot tanaw na ko inyo kung saan nga brand. Ako ni siyang hot doon. Igurot din na ako din. Yung amiga vlogger guys. Busy kaayo. Digyan din ako lungan. Hangto dili di mahuman. Ikapoy na ko guys, pero ako gining humano niya ako ang kuan karon. Misyon.
guys. Kana siya kanang akong makita maguro na ninyo dihang chok. Muna na siya. Gipalibutan na nako ni tibuok gyud. Corner sa among closet ni dapit sa may alcoba. Ano? Tanaw nako. Kung magkuan ba sila dinhi pa, maghari-hari. Maluoy man ta kay mga gagmay man sila nga mga elemento pero murag pang sad og ga-overpoweran na ta nila guys. Mana tanan na gid ni tibuok corner dinhi sa among closet ni dapit sa alcoba. Tanaw na ako og mag hari-hari pa ba sila diri. Na guys, gilukop na gina nako. Karon, relax ako. Then pamalik na pud hanger ning mga sanina nga kuan pamutang din isukin closet. Ug dinhi natapos ang atong sugilanon. Si Commander Amiga ug ang sulom. Bitaw guys, babay na ta guys kay gikapoy ko. O nang hinaot ko nga na-inspired mo sa akong vlog karon guys. May makhatag pud nig sa inyo og mga pagtulunan ba og nara pud ninyo og nababoy nakatunan ani akong vlog karong Domingo. October 4 again, happy fiesta sa taga-Agusan, Cagayan de Oro City. Og salamat guys. Ayo kalimti pag-subscribe, likes and share. Bye! Happy Sunday to everyone! Og happy fiesta sa taga-Agusan, Cagayan de Oro City! Keep safe always, amping takanunay. Bye!